Pipila ka mga asosasyon sa mangingisda. Aktibong may partisipar sa gipahigayong Basel Program Orientation 2026. Sa detalye, Jelmy Banjala. Jel? ATV Balita. Padayon ng pagpaningkamot sa mga opisyalis sa dakbayan sa Tangub sa pagpaligon sa sektor sa pangisdaan, pinaagi sa pagpahigayon sa Basel Program Orientation nga adunay timang Basel Program 2026 Capacity Building for New BMA alang ngadto sa mga asosasyon sa mangingisda sa Barangay Manggao, Barangay Bungabong. Ang maong kalihukan gitambungan sa mga representante gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, kauban usab sa presensya ni Konsehal Eddie Gomez kinsa may komitiba sa pagpangisda ug mga barangay opisyalis sa nasangpit nga mga barangay, lakip na mga miyembro sa lokal nga asosasyon sa mangingisda, kiinkin sa aktibong mitambong sa mga kalihukan aron sa pagkat-on ug pagbaton og dugang kahibalo, abilidad ug pagbansay. Ang Basel Program usa ka inisyatiba sa gobyerno nga nagtutok sa paghatag og kapasidad building or organisasyonal nga pagpalig-on sa mga mangingisda. Ang maong programa nagpunting nga sa husto nga pagdumala sa katubigan, pagpanalipod sa kadagatan ug pagdasig sa malungtarong pamaagi sa pangisda aron mas mapreserba ang marine resources samtang mapadayon usab ang mga panginabuhian sa katawhan. Pinaagi sa maong programa, gipaambit ang mga estratehiya sa pagpalambo sa organisadong pagdumala sa fisheries resources ug pagpalig-on sa panaghiusa sa matag barangay aron masiguro ang responsable ug epektibong pag-atiman sa ilang mga pangisdaan. Kini nga kalihukan nagpakita sa padayon nga suporta sa dakbayan sa Tangub ngadto sa mga programa nga nagtumong sa paghatag og dugang oportunidad ug kahibalos sa mga mangingisda. Padayon ang panaghiusa ug pagpaningkamot sa LGU sa pagbaton sa mas lig-on, malungtaron ug maswagong kaugmaon sa katawhan kinsa anaa nagsalig sa pagpangisda. Alang sa ATV Balita, kini si Jelmy Banjala, Asenso Tangub ug una ang Ginoo. Dagang salamat, Jelmy Banjala sa imong balita.